kapuso, nanabumoy mga nahuna-hunaan nga regalo o pang sorpresa sa inyo mga hinigugma this Valentine's Day? Well, sa mga wala pa, sayro nato kining pinasahi ng Valentine's Day gift idea alang sa inyo mga loved ones. Sayro nato kauban na si Ma'am Ivy Gonzalez and Ma'am Jeremy Tinapay. Maayong buntag Ma'am Jeremy and Ma'am Ivy, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Hello, good morning mga kapuso. Ilabi na diri sa Davao City. Mayong buntag mga kapuso. This Valentine's Day, daghan gayud ang gusto i-surprise ang ilahang mga loved ones. And kamo Ma'am Ivy and Ma'am Jeremy, ang mga pioneer concept creators aning Surprise on Wheels sa Dakbayan sa Davao. Unang-una, kenus aba mo nagsugod ani o kinsa pod ang mga nakahuna-huna aning konseptuha? Nag-start po kami last early 2020 pero wala pa may page atong nga time. So, nagawa namin yung aming page by July. And nung time na yun, wala pa may naging customer. So, nag-timing pod nga naa si Jeremy o relatives na nag-birthday. So, dito may nag-sample. And kani nga, nahuna-hunaan ako ni Dugay na tao katong OFW mangod ko before. So, naka-try na pod ko pa-surprise sa ako ang parents before. Pero, nagkuan na nagkiusap na sa mga kaila, mga cousin na magpaluto or magpabili something din pahatid sa balay. Tapos nung time na sige na mig-uban, mga laagan, katong wala pa'y pandemic. So na kwento na ko sa ilaha about sa Surprise on Wheels. Tapos murag nag-hesitant pa siya ba kay unsa man na oy kay wala pa lagi siya idea until nga one day kita siya video about sa Surprise on Wheels sa Facebook, then nagka-interest ha. So yun, na ituloy jud namo kaning Davao Surprise on Wheels po. Wow, swak yun kaayo siya nga pang surprise, ma'am, no? Pero sa tanaw ninyo, unsa bay estimate cost kung mag-DIY or do it yourself naman na Surprise on Wheels ang ato ang mga kapuso? So na siguro sir sa 1,500 to 2,000. Depende sa design, sa decor na gusto nimong ibutang sa car. So then idagdag na lang nimo sa cost ang mga surprises or gift na gusto nimong ihatag sa imong loved ones. So magdepende sir sa imong gusto nga ibutang sa car. Ma'am Ivy and Ma'am Jeremy, kanibang konsepto sa pagsurpresa pwede pud ba nato ibuhaton sa laing mga celebrations or occasions? Opo, ma'am. Any occasion po like birthday, anniversary, welcome party sa ato ang mga kababayan na OFW or sorry ana sa mga nabuhatan na dili maayo, pwede po kayo sa Father's Day, Mother's Day, and sa nakakakilig na proposal po. Naka-cater na din po kami niyan at naka-cater na din po kami ng I love you goodbye na muntik na po kami mag-goodbye pero okay na po, nasettle na po. Based po sa inyong personal experience, unsa ka sa tanaw ninyo ka-importante or unsa po ang impact nga makahatag ta og mga surprise sa tao? So para sa mga ma'am, importante kay base sa among na experience, lahi ra gyud ang paminaw o feelings ba nga maka-surprise ganito sa katao. Kay kung happy sila, happy pud ni. Kung hilak sila, makahilak pud ni. Opo, para sa mga importante pud kaayo ang ang surprise, paminsan-minsan po na pakilig po na to atong mga loved ones. Kay ako sa akong experience, nakatry ng po i-surprise ko sa akong partner. So murag, lahi ra kayo sa paminaw ba nga murag, importante dahil kayo po, dili na po tagasana sa Facebook. So, para sa itong mga kababayan, surprise din na to ato ang mga loved ones. Paminsan-minsan, bisag ka ng simple lang kaayo. Kani ma'am, ginaunsa po dinyo pag-execute or pagbuhat sa inyo mga surprises on wheels because evidently nakahatag yun kini og special feeling and surprise sa mga tao. Nag-ask min sa magpa-surprise if gusto niyang simple delivery lang or magpa-prank siya sa iyang gusto ipa-surprise. So, actually, halos lahat naman gustong magpa-prank. So, ayun. So, mag-ask lang mi sa ilaha o sa klaseng prank ang iyang gustong sa ilahang pa-surprise. Like, sample, magsabi siya, ma'am, ipa-prank na to si mama nga, maningil mong utang. So, kami na lang mag-char-char sa iyang mama, mag-atik-atik, sa pa nga utang, asa siya nakautang, until nga minsan magkapipunan, kanang masuko na ilang mama sa mua bago na buksan yung card, then ma-surprise sila, then
parang gina-encourage po na mo ang kuan ang nagapa-surprise nga mag-send sa mo og voice message para sa celebrant. Usong-uso gid karon ang mga prank, ma'am, no? Pero aside from mga pranks, unsa pa ba yung mga lain na pamaagi na pwede nato ma-surprise ang atong mga hinigugma sa kinabuhi? So gawa sa prank ma'am ug sa surprise on wheels, pwede pag nato i-surprise ang ating loved ones sa pagbuhat sa mga bagay na dili nato always nabuhat sa una. Alright, daghan na gid kaayo ang musulay ani nga idea sa pagsurpresa sa ilahang mga loved ones this Valentine's Day. Thank you so much, Ma'am Ivy and Ma'am Jeremy, sa pag-share sa inyong time. And of course, mga kapuso, alam nyo na, Happy Valentine's Day kaninyong tanan. Thank you, Ma'am Ivy, and thank you, Ma'am Jeremy. Stay safe and God bless. Thank you po and Thank you. Advance happy advance Valentine's. happy Valentine's. Kini ang At Home with GMA Regional TV.